Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Ayaw kalimot sa pagpaminaw sa katapusan nga bahin sa itong pag-uban kay na ang address nga angay nimong masulatan o imong makontak alang sa imong mga feedback. Akong basahon ang kasulatan matud pa diri sa Roma 8:12 ngadto sa 14 o sa dili pa akong hatagan kini sa title nga kitang mga anak sa Dios, nagpuyo kita pinaagi sa balang espiritu kaniya kanato. O mao kini giingon sa pulong sa Dios, busa mga igsoon kita ang utangan dili sa unod nga mabuhi alayon sa unod. Kay kung ikaw mabuhi alayon sa unod, ikaw mamatay. Apan kung pinaagi sa espiritu imong gibutang ang kamatayon, ang mga buhat sa lawas aron ikaw mabuhi. Kay kinsa nga gidala pinaagi sa espiritu sa Dios, sila mga anak sa Dios. So tataw may no nga ang pagpangalagad sa Ginoo pinasikan gayon sa pagsunod sa balang espiritu. So kita na to nga giingon diri nga kita utangan ta mga igsoon dili pinaagi sa unod-unod nga utang, kundi pinaagi sa atong labigit sa espiritu. Kay kung matud pa ang atong unod pagpadayon kita mamatay mata. Apan kung pinagi sa espiritu atong buhaton ang katuyuan ini, mamatay man po ang buhat sa atong unod o mabuhi ta hinuon sa espiritu. Kay matud pa kinsa nga gidala pinaagi sa espiritu sa Dios, sila matawag nga mga anak sa Dios. Igsoon ikaw gidala ka ba sa espiritu sa Dios? Ang balaang espiritu wala magpahulay igsoon, no? Padayon siya panlihok sa atong kinabuhi. Mo siya nakiga-away sa atong mga kaaway, no? Siya nga nagpuyo sa atong lawas, no? Nakigbisog sa atong kinabuhi, no? Dili na atong pakig-away kundi iya na sa Dios. Busa ang magtotoo dili na gapos sa mga bisyo kini ka akong usa pa na lain no mga kahilayan, mga usa pa nga mga kahugawan sa tao kundi dili na gawas no kita niini kay di aman ang Dios nagpuyo sa atong tinuod nga kinabuhi nasa atong sulod, no? Muna siya ang kaning atong mga parte sa lawas na nato sa ilawom sa atong lawas, hindi nato makita nga nag-digest diha, nag-pump ang atong kasing-kasing sa panadya ang atong dugo nag-circulate, dili nato na makita nga naman sulod nato igsoon. Sama nga mausab no ang espiritu sa Dios naa sulod nato, di nato makita nga mao'y nakigbisog alang kanato. Mao nga sa atong mao nga pagkinabuhi diha sa espiritu, mao kini ang magduso nga nato no nga magawas nun kita sa kangit-ngit o nana kita sa kahayag sa Dios unya gikan sa pagkabakakon mahimo na tang tinud-anon gikan sa mga bisyo ngadto sa presensya sa Dios. So apang utana kani karon igsoon nabati man nimo ni nga naa sa imo na nadungog man nimo ang iyang tingog iya bang giutro ang imong kinabuhi, nalimpyo na ba ka karon, nabuutan ka na ba, nausab ka na ba diha sa imahe sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na diha no mo nga dako kay bulungan ang pagamatarong pinaagi sa espiritu. Kung naa na sa imong kinabuhi, naa na sulod nimo, mamuhat na siya sama sa imong parte sa imong lawas nga di nimo makita nga naglihok diha sa kinahilagman nimo, nagpangsyon sa imong kinabuhi, mausab ng espiritu, naghatag og gugma, naghatag kalipay, naghatag kalinaw, nagtukod kanimo diya sa Dios ng mga pamatasan, pagka mapaubsanon, pagpuasa, pagpaubos, pagkaaghop, kauban sa tanan ng mga batasan sa atong Ginoo. Kay mura ka og gisuluban sa naong sa atong Ginoo, mura nga parehan na ka sa Ginoo. Kung kini na espiritu naa sa imo, magdagayday kini sa imong kalag, ikaw mahimong anak sa Dios. Mo na igsoon. Naila mo ba ang dakong katungod nga maski ang imong pagkamasasala ikaw nahimong tinuod nga anak sa Dios o
ang imong kalibutanon nga mga batasan nawala na o nausab ka na sa Espiritu ni Kristo. Ha? Naman na nimo igsoon? Kaya naman nimo isulti nga ikaw anak sa Dios? Kay kinsa nga gadala sa Espiritu, sila mga anak sa Dios. Unya, matod pa diri sa ah, kasulatan, gingon sa diri sa Roma 8, ah, 15 ngadto sa 16, ingon pa diri kay wala nimo nadawat ang espiritu sa pagkaulipon para mahadlok. Apan imo gidawat ang espiritu sa pagsagop. Pinaagi kinsa kita musinggit ug kusog nga mayon aba amahan. Ang kaugalingon sa espiritu nakasaksi sa atong kaugalingon nga espiritu nga kita mga anak sa Dios. Ang ato ra gyud espiritu mo testigo nga kita anak sa Dios. Ug naa man gani kana ato wala na tay kahadlok kay kita anak na sa Dios, kita musinggit mayon kita aba amahan. Ang balang espiritu mitawag sa kanato o kita nahimong mga anak sa Dios o nawala na kanato ang kahadlok. Wala na ta na ulipon sa kahadlok. Wala na tay nawala na to ang pagkawalay paglaom, no? Mga negatibo mo nahuna, mga kadisturbo na to sa tong nahuna, murag nagsalimuang ta, nawala na na. Napan naghatag na nato og kalipay, pagsalig, o pag-ong paglaom. Iya magyabrihan ang atong baba aron kita istorya tawag kita sa amahan. Pinaginiini nga pagkumpisal na to gibalaan ang ngalan sa Dios kay kini dakong kahibulungan sa bagong kasabutan. Nga ang Dios pinagi ka Kristo mipadayag sa iyang kaugalingon sa atong langit ng amahan ang pagbubuhat nga layo kanato kinsa nasuko sa sala apan wala maglisod-lisod kanato aron kita mabugatan apan ipakita ang iyang gugma ug kaayo ug kaning gugma sa amahan. Mao kini gitawag nato bag-ong Dios nung imahe nga nag-utro sa atong batasan. Ang pulong nga aba usa kini ka Aramaic nga pulong gibutangan kini Griego nga letra. Gihubad sa English o gipasabot ini amahan. Sa pag-uban sa mga Hudyo Griego, pangalan nato no pinagi sa atong Ginoo makaampo kita sa atong Ginoo nga amahan. Nagpasabot nga kung yun kitang aba, sama ra naging kita o papa, no? Amahan. Si Kristo sa iyang dakong gugma mihatag sa iyang kagulingon kanato, mihimo kanato nga kaabag sa katungod nga ang Dios sa himaya ug kusog nagsagop kanato. Dili na ta mga katawhan nga walay amahan, no? Ang atong amahan, ang atong Dios. Tawgon nato siyang amahan. Kinuduha igsuon ang pangalan sa Dios gisulat na sa dugo sa anak sa Dios ug diha sa atubangan sa pahina sa mga papel sa kasulatan, no? Klaro kayo nga anak kitay katungod kay kita mga sinagop, no? Nga sinagop kita sa Dios ug nahimo na natong ang Dios atong amahan, kita iyang anak ug mo lagi na igsuon, no? Mo na ni katungod nga atong gibarugan karon nga doon na lang tayo na kung kalipay o dili na kini mausab o nga ikaw nahimong anak sa pinakataas pinaagi sa imong pagsagop o pinaagi sa pag-anak diha sa espiritu o nga gipirmi kini nga gisulti ni apostol sa iyang ebanghelyo nga ang atong Ginoo adunahan ug puno sa grasya atong naangkon ang Dios mismo tungod kay siya anhi ka nato pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ang kahibulungan nga nagsugod ka nato tungod kay ang balang espiritu nagpuyo diha ka nato nagitukod lamang diha ng Kristo. Ang iyang kahayag sanag, no, diha ka nato. So apong tana karon ison na hiusa ka ba diha ka Kristo? Andam ka ba mo antos alang kaniya ingon nga mga apostoles nag-antos usab sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo? Mo na dakong pangutana igsoon. Pag-ampo kita, amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagpuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloan kami sa among masala, maingon nga kami
sa mga nakasala ka na mo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa tanang dautan. Kay imo ging harian, gahom mo gimaya. Amen. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung naduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.